Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Gusto na to. Ikaw na. Usbon ko, kontensya sa daan ng sitwasyon na mo'y angay manubag sa matas balaod. Busit. Busit! Ay, ayaw ka ni palabidot, Nil. Sakit kayo ng kumbukol. Pasensya na garin, pero pagkawagi ayo ang guwanga eh. Dito naman hinon sa milaban ni Tasyo. Sagdi lang. Moabot ra gid na ang oras. Nga makabaws ko ni mga tawanan. Ngano nay? Unsay balita? Ay si Renato na biktima na sab kuno siyang Tasyo. Gitiunan siya unya. Gihapak pagkukunong iyang o og pistola ni Tasyo nga niresulta sa pagkabukol sa iyang o karon. Uy, mao ba? Unsa man tinahitabuan ay? Nagdrive lagi kuno na siya siyang kotse. Unya, kalit lang kuno nga mibuto si Tasyo sa iyang liyaw. Unya kay gikalitan siyang tiun dayon gihapak ang iyang os pistola. Ngano nakasud man sad si Tasyo sa iyang kotse nay? Wa sa din niya ilak. Na, abot lang niya ay. Nagpasalamat ng gani siya kay nasundan sila dayon og police patrol kay kunwa pa. Nabasin kunog gipatay na siyang Tasyo. Di sad siguro na mahimo ni Tasyo nay uy. Aw, mabunay iyang pong. Pero sa kong paminaw no, murag husto ka lulita. Dili sa tingali mahimo ni Tasyo nga patsyon siya. Uy, Naglibog lang ko nay ba? Kung tinud-anay pa nga dunay plano si Tasyo nga patyon siya. Ngano nabuhi pa man gyud siya? Nga sa dughan man og sa tiyan siya na iko. Unya karon, igo ra siyang gitiunan niya. Nganong gibuhi pa man gyud siya ni Tasyo be? na ambot lang lulita ay. Pero kung ako'y pasultihon, Na, ha, murag doon na gyud akong sayop si nato ining sitwasyon na lito. ngano nakaingon man kana nay? Gayud lang. Sa ako ra ng paminaw ha. Na, ambot lang anak nila nay uy. Basta ako, naglibog pag ko hangtod karon kung unsa gitinuod. Nalipay kay ko nga nagpakita gyud ka karon ta show. Gahapon pa ko nagsigig atang-atang nimo. Pasensya na kay Kagling. Wa ko mo dayong pagpakita ni mo gapon kay nakabantay ko nga nay daghang mga tanod nga nagrubing sa palibot. Aw, bitaw. Pero ta show, si Lolo Guryo nimo ba? Gusto kaya siya makigsulti nimo? Ha? May ba si Lolo nga nakita ta Kagling? Oo, gisultihan siya ni Lolita. May noon. Unya, kanus aman niya gustong makigsulti nako. Kung magkahigayon ka karong gabi may mong anhig hapon ta dinhi magkita. Mas mayo dinhi kay safety kay ta og way laing tawo nga makakita. Sige. Mga alas 8 sa gabi magpaabot ko ninyo din ha. Salamat kaayo ta show. Ako nga magpasalamat ninyo, Glenn. Sang ko sa langit nga akong kalipay nga. Wag yun mausab ang inyong pagtagad o pagsalig din ako. Ayaw na ko na ata show. Naibaw mi nga naa ka sa katarong. Pero habin mo, Glenn, nag-uol kay ko hangtod karon. Tungod ba ni Pipito? Oh, Glenn. Mausa na kasimana nga wa na yun may magkita. Bisag gamay na lang nga ideya kung hain na siya karon. Gibati jud ko og tumang kabalaka sa giila og giisip na kong igsuon. Pasag dilan ta show. Alang kabalaka. Naara lagi to si Pipito. Mayon ta og okay ra siya. Di ko makadawat nga dunay daw may tabo niya tungod lang nako. Naibaw ko kung unsa ko kapinangga niya. Ug di ko mutuo nga takulahaw lang nawa siya nga di magpahibaw kang bisan kinsa. Ay lang palabi sa imong kabalaka kaguol ta show. Basta kun makita na ko si Pipito, ako gi siyang ingnon dayon nga nangita kaniya aron magkaistoryahanay dayon mo. Dagan jud kayong salamat, Glenn.
Lain naman akong pamati. Murag ibata na kong kakutas sa akong kalawasan. Gariyaw! Gors! Doon na kay bisita, Gors. Ha? Uy! Toribia! Kumusta, Greg? Uy, pastilan nga nung karon ka man lang taon nagpakita balik na ako eh. Then man taon kagikan. Kuan, dito ra ko sa kuig agaw, oy. Ni bakasyon ra ko kadiyot dito. Og pasensya na day kaayo ha, nga wa ko makapananghid ninyo. Ay, pastilan mo eh. Sa sunod ba, pahibaw sab taon, oy. Aron nga di may mabalaka ni mo. Sus! Pagka-sweet, gid mo, oy, Greggy. Ay, ako, Toribia. Sweet yung ko sa tanan ako mga kauban din his mansion. Wa ko'y gipili. O kamo nga ni adin giisip na tamo nga sakop sa akong pamilya. Tinuod gyud na, Greg. Abi gyud gani nako nga sa sinugdanan, abi gyud ako gistrikto kaayo ka. Pero dili man di ay, ilabihan man di mo ka maayong tao. Ay, buyag. Ay, ang tanan din ni sa atong dapit Toribia. Apel na ang tibuok lungsod. Kotobs na kailan ako, nasuhito gyud nga, maayog gyud kay kong tao. Mubati gyud ko, labi na sa mga taong nagkalisod o kanang naginanglan ba? Daghan ako mga gipangtabangan, oy. Sakto gyud ka, Greggy. Maubitaw mi balik gyud ko dinhi kay gimingaw kaayo ko ninyo. Ilabi na gyud nimo. Oy, malipay man sa taan. Unya, unsa man? Nakakauna ka? Daday, pangaon na mo, daday. Kanang mag-istorya lang unya tagbalik din. Kaon. Unsa man daw na siya mungugman. Nihara ko minaw ni Musig ka? Ngaon ta to, Rebs. Nako giluto nga lami kay pagkaon din eh. Ren, naam lagi na. Di balik mo lagi nagkalit sa trivia. Hanggaw ka, Tronel. Imo na trabaho. Pungot na imong kaugalingon kung nga nung nakasunod, nagbalik din ilaga. Ouch. Sorry. Samay ka. Ay, wabi tao dayon ko makabantay nga. Nakasuday na si Dini. Badi, ay, danghag yung kanil. Timaan nga wa ka magbantay sa imong trabaho. Pasensya na kay Ren. Nakalitan mo gugo. Kalitan. Di ko budawat ng katarungan na. Dili yun. Imo ng responsibilidad nga bantayan o gipuso ng tiguwa nga. Sagda lang rin. Mas mayanon nga niya na siya mismo din eh. Mas maayo kay ano, dali na kayo ang paghipos ang tigwanga. Di ko gusto dugay, Nel. Di ko gusto. Gusto na ko nga paspas o limpyo nga trabaho. Areglado rin. Uy, ayaw yung kasi piyat, Junel. Kay oras nga masami ka sa imong trabaho. Di man ako'y musilot mo. Ayaw yung pagsalig nga suod kay tahiga. Kay kun mabutang gani sa alanganin ng akong pangan. Di ko mo ilani mo bisag ako kapanghigala. Mayo hinuon gaw kay nasabot imong daan si Tasyo. O gaw, ako na siyang naingnan. Alas 8 karong gabi eh. Onya, kumusta naman siya gaw? Okay naman siya lit. Naguulan to siyang nagunahuna kay hangtod magud karon, wa pa magud sila magkita ni Pipito. Bitaw sad no? Musa na biya kasi mana ugma nga wa na gid magpakita sa Pipito. Hain naman di ka siya no? Naistorya man ako ang iyang igagaw nga si Umik. Matud niya nga silang tanan nabalaka na gid kaayo kun asa na si Pipito. Kay wa man gid musulti og magpaypaw kun asa na siya paingon. Kikulbaan biya hinuon ko anang balita agaw da. Dili bigin ingon anas Pipito. Samot na ko gaw. Gikulpaan gyud ko. Saon na lang. Usabi ito sa akong pinakasuod nga lalaki dinis ato. Ay, Ginoo ko. Kadaghan ba yung mga katingalahang nahitaburon sa tong palibot, uy? Imo na bang naingnan si Teo gaw nga ipahibaw ni sa kapitan? Ogaw, uy. Atong usang adlaw, nahibaw naman dahil si Kapitan ini kay ang mga tagtungod di Pipito, may pablatter naman nga nawas Pipito. Unta, uy. Kung asa man siya karon ba, mubalik na lang unta sa Pipito diri sa ato. Aron dili na mabalaka ang tanan niya. Dako gid kayo ng misteryoso ang iyang pagkawagaw. Ay, mayon taog di maabtan og dugay lit.
Unta, karon ba, mapatimaw na siya. Kundi man gani karon, bisag ugma. Sagdi lang gaw. Magampo lang kita nga walay daw utang nahitabo ni Pipito. Kay ni abi asad sa akong hunahuna no. Basin og mitago gitug tuyo si Pipito. Kinahadlok sa nahitabo ni Tasyo. Daghan ba yung mga pulis o mga tanod nga nagbasbahas sa palibot? Basin og naglikay lang siya nga dili siya mapagan. Okay ra na oy kun mitago ra gyud siya. Maunay atong iampo nga unta. Husto ang atong pangagpasgaw. Oh, nabalik na lang mag-istoribya og kalit din ni Daday. O bitaw, pwede bitang lipayan ni Gori. Pero tapa. Tapa. Nga naman na siya. Oh. Kalit mang nahilom mo na istoribya. Nga, nagsige na siya hinuktok ko. Ay, basing good og do na lang ko'y laog nga gihuna-huna. Kausan Bida. Nabaghuan ko na. Di ba na yung anas istoribya? Ay da, di sabting nga listan ng panahon nga. Magsigigting siya yung tao, Felix. Ay, Oo, bitaw. Pero, nahibong lang ko. hibong na sad. Ay, galagog kahibong, Felix. Ay, Lisod sab kaayo no, nga magsige lagtabi, no. No, may parehan mo. wala. ang buang. Wala. Lahi na sana. Ay, Buang mo sige lang magsigyaw-yaw. Uya, katawa mo lang kalit. ikaw bitaw, Felix sa. Felix dakataka. Eh, Ikaw na naman sad ng kinaiyan ni mo usahay ba? Sabad na, oy. Ako mo na imong tirahan. Pero, shh, uy, Oh, saman. habi ni mo, Felix, no? Sultihan talang ka tinuod, ha? Saman. Sa tanaw ba yan na akong turibiyana og ikaw, no? Parison biya kay mong duha. May noon, anak. Unsa? Naamaw naman ka na day, oy. Oh, nakaako roy kag sulti na ko ana, no, ha? Ha? Imo kong bana. Ay, nga no bunday banati ka! Oo, no? Misulti ramang ko sinaon! Parison man sa mong turibya, Felix. Miyate ra. Lagi. Ha, parison min tulibya. Unya ka mo sa siguryo. Oh, fights kayo! Bida. Fights. Nasudla na ginag bakok kang ng imong utok na day. Ha? Nabusudla lang bakok kang imong utok. Bako kang. Hoy, wa ba day dautan, Felix dakat? Mo na siya gitawag og exchange gift ba? At yun, sige. Labi nang hapit na sa September. Bitaw. Basta beer na, padungan niya. Hilam niya, oy! Oh, Oo. kulit ulong ko. Kung ilisan lang ganit ka, no? Ha? Paminaw, ha? Kung ilisan man ganit ka, Oh, mupalit ko ang mga mistisa. siya bupalit. Mupalit naman, mupili. Bro, kung kuntahan ni Hulki, mupalit mo ko. Wag, lipat ko na. Mupili kong mistisa. Sama ni Lisa Soberano. Wey! Kahilas! Mamili yung kag imported now. Ang angay ni mo, Felix. Parehas ni Pakwang! Ha? Uy! Pakwang. Sultihan talaga eh. Oh. Kung si Pukwang naman lang gani daday, kung si Pukwang lang, Oh. balik lang ko ni mo eh. Ha? Baby, kiss me, kiss. Oh, isa! Kiss me. May kiss me. Mukis man na kay kaihit ko. Kiss me. Hay! Ayaw pagkaumaw da, Felix. Ay, Eh. panot brasa dito ka kay murar mo kag, nay murag imburnal ug baho ay. Ay, hinawayon kang dako. Pweh! Pabuto na ako sila. Basinog umabot na ron to sila karon to taon. Pero wag yapon ko mahimutang hangtod karon. Asa nagkas Pipito? Unsa gyud ka day nitabo niya? Oh, uy. Mura magdunay tao. Mura tao na gyud na. Kinsa man ka nang tuwangan na? Mura ko sa ka tao. Kinsa man ka ni siya? Mura ni siya. Mura niya siya paingon din ako. Mutago ko. Mupasalipod ko na yung dakong kahoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.